Alright mga kabarkada, what a blessed Saturday morning, November 1, 2025. Sa mga nag-birthday diha, happy birthday! Alright, nining adlaw nga Sabado mga kabarkada, atong pagahisgutan, kaning gitawag na to nga kinabuhi ba? Ang samang or ang menteryo ang nagpamatuod natong tanan nga ang kinabuhi ni ining kalibutana temporary ra. Ang mga menteryo ang buhing saksi nga bisag unsa pakakadato, bisag unsa pakakasikat ni adtong mga panahona, bisag unsa pakakabanggiitan, bisag unsa pakaka-bright, bisag unsa pakaka-talented, bisag unsa pakakagwapo, bisag unsa pakakagwapa, bisag naangkon pa nimo ang mga butang nga gusto nimong maangkon sa diyang buhi pa ka, bisag gusto pa nimong makuha ang sweldo, matag buwan sa gusto nimong nga target nga dapat ingon ana ang imong sweldo, ang samang ug ang menteryo ang nagpamatuod nga way usa nga mga pisikal nga material nga butang ang madala nimo sa lubnganan. Delikado pa ana ha? Kay oras gani makabantay ang mga tao sa imong palibot nga gipabawnan kag mga bulawan sa imong paglubong. Luoy kay mong patayng lawas, kubkubo na o kawaton ra ang imuhang mga gipangbilin dito nga mga bulawan. Or any jewelries nga makahatag na to kanang mahal nga value isip tawhanon. Ganing uban may numdum mo mga kabarkada nga nagibalita nga gikubkob in taon ang kanang bagong gilubong kay ang ngipon daw ato kay puros gold. Nakagkaban jud. Now, simple raman mga kabarkada ang kinabuhi. Wala man ta gi-require nga magpakabuhi ta nga magpaka-perfect. Wala. Gi-require ta mga kabarkada nga magpakabuhi sigon sa atong nasabtan nga purpose. Ingon ana ang realidad sa kinabuhi mga kabarkada. Busa ikaw ug ako hinumdumi nga kanang imong gininhawa karong takna sa kabuntagon. Kanang imong kusog nga nibangon ka karon, kanang imong pagpanghuyatid karon, kanang imong na-feel nga halimuyak sa hangin karon. Kanang mo gawas kasi yung balay ninitak na sa kabuntagon nga ma-feel nimo ang kainiton sa adlaw. Muabot ang panahon mga kabarkada nga mawala na siya o mapulihan na siya abo kay ikaw o kitang tanan way mo hangtod ni ining kalibutana. So kung mao man gani na gani nga wa man kay mo hangtod nining kalibutana nining kinabuhia, aw huna pa kayo labi na kung inad kag batasan, no? Huna pagayo this morning. Kana may mong binuhatan, makapalangit ba na nimo? Makahatag ba nimo 2 thumbs up nga to sa langit? E kung dili man gani, kanay mong kahangol, kanay mong kagilad og batasan, kanay mong kahilabtanon sa imong sikataw, kanay mong kachismosa, kanay mong kachismoso. So tiyan di ka wa gyud nay puntos kung asa kay butang sa kahigayunan ni kabot sa panahon nga bawion na imong hinuwaman nga gininhawa. Oh, tinuod na. Wala pa'y usa ni ining panahon nato nga hilabtanon sa isikataw nga nibalik sa yuta. Uy, hilabtanon chismuso kay kung dako, chismusa kay kung dako. Nalangit baya ko sa akong kachismuso. Wala pa. Unya, wala pa pa'y usa ka tawo nga ni testify nga gipadad-an sa bulawan sa diyang namatay siya nga nadaan niya sa gingharian sa Dios. Wala. Kaning tanan nimong mga kabtangan nga pisikal magpabilin ra pud ni sa pisikal nga kalibutan. Oh, tinuod na. Magpabilin ra na. Dili nimo na madala ngadto-ngadto. Kay ang pisikal nga kalibutan magpabilin sa pisikal nga kalibutan. Ang espiritual nga kalibutan magpabilin nga espiritual. Unya na rin espiritual nga mahikap, na rin espiritual nga makita, na rin espiritual nga masimhutan. Di ba wala? So, buwag gina silang duha. Ang physical o ang espiritual. So this morning, sabta pag-ayo. Ha? Sabta pag-ayo. November 1 maron.
Mahinumduman nato mga kabarkada ang ato mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan na. Dagkutan man gid na ninyo. Tataman ninyo mga buwak, libyuhan man gid nilang mga samap. Tanawa ra gud. Igo na lang ta pag-remenish. Igo na lang ta paghandom. Igo na lang ta moadto para dagkutan. Unya ikaw nga nanagkot diha this morning, dili man ni panunglo ako sa umaabot nga panahon, ikaw na pod ang dagkutan. Nakapaniguro ba ka? Nasadihan kung pawion na ang imong hinuwaman nga kinabuhi. Nakapaniguro ba ka nga natagbaw na ka sa imong kinabuhi? Nakapaniguro ba ka nga nagpuyo kang malipayon sa imong kinabuhi? Ang November 1 ang nagpahinomdom natong tanan mga kabarkada nga ang kinabuhi di ay kinahanglan puy-an nga malipayon ka, puy-an nga satisfied ka, puy-an nga kanang dawat nimo ang tanang dawtan, dawat nimo ang tanang maayo, o nagpasabot nga dapat wala kay regrets sa imong ipangbuhat kay imo man ang desisyon. Ang November 1 ang nagpamatuod mga kabarkada nga ang kinabuhi may kinutuban. So this morning, let me remind you this morning, kung ilad kag batasan karon, unya daotan kag pangunahon na sa imong isigataw, unya libakirag-libakiro kay kanako, hilabtanon kay kanako, chismusag-chismoso kay kanako. This is now the right time kabarkada to kanang rotate 360 degrees. Paghimo og mga maayong butang nga makapahimaya sa espirituhanong bahin ngadto sa tuang gingharian. Ayaw pagmuntar, ayaw pagtigop og mga pisikal nga mga kayamanan ni kalibutan kay mao ra magyapon ni pisikal nga kalibutan. Wa may mo dugay ani mo may mulungtad ani. Imo nang gihimas-himas sa pagayo mo mga bulawan kada gabi mo nang tan-aw di gyud ani mo mada. Bisag imuhang kalabira pa ang mugakos anang mga bulawan iwakli ra na imong kalabira. So maabot nga panahon, urbisa pa magaling ilubong nimo imong kaugalingon, gigakos imong mga kayamanan, imong mga kwarta, imong mga jewelry, imong mga bulawan, imong mga perlas, gaksa pa na bisag ilubong pa na nimo, di gid nimo matagamtaman. Kay di buwag naman imo ang pisikal nga lawas sa espirituhan nimong lawas. So this morning I'm hoping nga namoy nasabtan ba. Kini atong kinabuhi hinuwaman lang. Mabot ang panahon, mauli ra gyud ni sa angay hingtungdan. Paning kamuti, paning uhaa, nga tanan nimong gusto mahitabo sa mong kinabuhi, imo nang natagamtaman. Para inighigda nimo sa lungon, ingon pa sa uban nga, kanang moskitero kurong tabla, wala na kay gikamahayan, o surrender na ka sa tanan kay natagbaw na ka sa imong hinuwaman nga kinabuhi. This morning, let me ask you this question. Natagbaw na ba ka sa imong kinabuhi karon? Or basi na pa kay mga gustong buhaton, nga wa nimo mabuhat? Buhatan na. Buhatan na. Pagtagbaw sa kinabuhi. Kay kausara ta mo agi nining kinabuhi Kung masabtan nimo, gamay lagi kay itong pagpakabuhi nining kalibutan na. Busa kung na kay gustong buhaton, buhata. Be sure enough lang nga you are 101% accountable sa kung unsa magani imo ang buhaton. Either bad or good, na gyud mga consequences kabarkada. Hinumdumi gyud pagayo. Ana lang. So this morning, pag-usab na kung dili maging na makapahimaya ang imong gibuhat karon this morning. This morning, paninguhaan na nga mahimo kang blessings ngadto sa ubang tawo. This morning, sabta pag-ayo nga kanay imong kinabuhi bisag unsa nimo kadato, di ginan mo mada. Bisag unsa nimo ka bright, di ginan mo mada. Bisag unsa nimo ka banggiitan manghuna-una, di ginan mo mada. Kanay imong utok, kanay imong kasing-kasing, kanay imong baba nga may ka manabi. May ka mo daw palo-palo si mo isikataw. Mahimo ra ng abo sa umaabot nga panahon. Huna-huna lang pag-ayo kabarkada. You are not immortal. You are just a mortal being living in this physical world. A friendly reminder ni Sir Jericho. Good. God bless mga kabarkada. And dalagon na Diyos karon. To God be all the glory. Nagasalamat mga kabarkada. Unya, maayong buntag.